man ning among abuhan, wa pa man jud nahuman dugay. Pila naman ni kasi mana ning abuhana. Wa pa maghapoy na himo ning ano man ni akong langga pinangga oy. Nagsusuko ko paggulo ni nga tos kawayanan. Nitaw hana, kamu pa man ni mahuman ning amuang abuhan di ay. Pasko pa ni mahuman. Langga! Sanaade ka diya, palangga. Abay na kong nakas ako, palangga. Ang dali ra. Sanaade ka diya, abay na kong nakadato susod. Kung amo ni mahumanon ato abuhan sa ni Pasko pa. Di man na ito abuhan. Ad ba ni? Ay adli. Ad ni siya. Padungay ad kay umuman. Narong amahong ragod ana imong utok god. Amahong. Tarong ba? Unsa man yun ni? Abuhan ad. Aw, aw, abuhan ay panggay badahan og may mong ad nga. Mao ba na akong gitukod kay. Pila ka semana na natong kuan umuman sa. Dabok naman lang kay ng mga kahoy. Bungs kaga uno tinuod sad. Ah, ako na ni humanod pangga kay ato na ni butangan og kanang sa git butangan na kalimot nung kuan ni Ang pag butang. imo na ning portuhon, ana lang kaguro mo to. Ano ako ba to? Di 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 ko butang ko Ano butang. ka plano himo ni abuhan? Ah, ato lagi na humanod kasi ko gamit ha. Ganahan naman ang kamasilong, ang lang silong. Sige ta paaso, mura man taanig. Aso, di mo ko na aso gud. Kapag dali nga to. Ato man ko gamit ha. Kadugal gid atawang ani ang langga. Ay, sus. Ay, huling ko Oy, pag ka. Tara oh. Ay, luglo ka na dito. Tuto ko na to. Ako tong manon. Mana to dito ang abuhan. Wa ka pulong sige. Luto ng lang silong. Ay, wag ko na uhipan eh. Ah, kaan na lang tayo uhipan. Lakaw na. Sa istorya. Dahil lingko dali ko sa Di lang yung gana ako nimo sa abuhan. Ug imo man yun ang dulugon. Basi mo may ka mohubag na imong bilahan. Aso, hubag lugar na nga hubag. Dalian ang abuhan diha. Sige pa mo kang istorya oy. Dalian na diha kay Ayo! Uy! Asa mo gyud ka? Ay, sorry, sorry. Wag ko na nagbigaw eh. Ay, Oo. Naam lagi na yung bana. Oo, ang abroad ay kay paglinti man ang sa plano. Wa ka pa sa plano. Wa na pa. Ah, wa. Hindi ko na siya pabanday na lang siya sa mukha. Dito sa lang yung bana. Ay, kinaman na yung apps. Nindot sila. Gahak po sa may gabudlot ana. Tika kaan sa tika kay ako ni palitan og snack ang bana kay Ngara kuan kayo kay kanina pa akong bana lima ka round ani. Taguy-taguyan lang. Sana. Palitan sa nako ni Kupra para kusgan kayo rin gabi. Ya, ya ana tika. Nya, ari ra ko. Oh, asa di ka paingon? Ah, sige, aray lang ko. Maghuwat lang ko nimo. Apila lang sa tanay mo Oh, sa. sige sige sige. Ya, diyan tika. Oh, sige, sige. Ay, langga. Ay. Balik na ko, mana na ha. Ah, sige langga. Ah, madukdog di ko ng magulbo. Wow. Migo. Ay. Sama na imong duk-duk-duk diya. Ay, Ah. ah. Kumanan. Lansan ni Mika. Lansan. Nya. Ay, hey. Ay, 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 Mika kay kana. Ayaw lang. Na ako, na ako asawa di ko patintal. Di ko patintal. Migo, ato nang sukdon imo. Ah, isok na ba? Ibalik na. Dili ko patintal, Mika. Okay ra lagi ko. Mo ba? Problema, oh, sige niya. Unsa man magsinukdanay? Ay, isok na lang sa isok. Ay, di balik ko na Mika. Di ko gusto Di, Okay ra lagi di, di ko gusto makasa. Salig. Di ko gusto makasaan yun. Nya, ato ko nang sukdon dito. Sukdon. Sa kung pila ni Oh, ang ay, kuan ama na, mo ikaw na, ginday oh. mo ha. Oh, mo mo. Nya, okay ra ka. Sige. Tay, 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 tay. Sukod, binuang na ni mo ha. Ato sukdon kung kuan. Bagar ba miga eh? Di, di ko patintal miga kay ang uya sa awagod Ay, okay ra ka. Aw, ra na akong gisulong. Ay, sige ato sa sukdon. Sa duha, tulo, lihay lang. Ay, isa, isa, isa. Lihay ka nito. Ay, isa, isa. Tulo, tulo ra mag 3/4 ni ko. Oy, gawaya ra sa kana. Ay, ay, like ko na kay dili man na imo ha. Para may sa akong asawa. Ah, nya ha. Di, di, dili ko Ganahan kay kuan na imong tiyan nga lupyak nya. Murag ka na na ang taas-taas ug kay na imuhang kuan ba. Sa man, isa may taas. Kana na imuhang kugmo. Ako mo. Huwag ko sa taas ko. Mubora man ay ko, pero ang uwan ay murag uog ka ng butong. Ha? Oo, butong na ko. Butong ba? Butong. Butong ba? Sige, nya unsa man padayon ka padayon. Ako, ako na miga. Eh, kuan, kuan miga kay ma matintal lagi ko anak. Ay, Jesus, okay ra lagi to. Matintal, matintal yung kuan. Ang ganda kong amiga lagi wa man kinamuuli. Nagpunsa man na dito ang kakulangga. Sabi gisukod-sukod ba niya ng mga animal? Binuang ni. Karon, unsa Ay, sa diha. Eh, miga. Ah, uy, miga. Lihay, lihay, Uy, uy, ay, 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 lagi, ay, lisod ginagay. Di, Ano yung gibuhat ya, amiga? Ano man lagi Di, ko ka? sama. Eh, wala. Patay ginawa ni Ato na kumigo. Kumiga, ato na kumiga. Wala ko sige ko ko. Kuan ka na. Kuan ka na. Pantat ba dako gisukod. Gisukod ang pantat ako. Halos big ako nalang gusto ko di mo kay bawang tikwa rulungon. Ha? Asa kuan? Dog. Asa ay ay tikon. Ay ay. No, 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 no.